pare. Muna yung hilakan rin. Ano? Gapuwas yung pare, oy. Bantog ra. Kumpleto ngipon mo, no? Wala. Loh, di ako lang ba? Tuba ko pa? Wala na, tuba na. Pang, tuba. Sabi lang naw sa kumpare. Tara. Yahaya ni. Ano, nadahanap ng tuba? Bantog ra day tuba gihalad kay Sa nawang lang daan, murag tungog, oh. naong plagdaan murag tuba na. Niya ta mga iskis ay, ino sa no mo na to ng tuba oh. Kay nasa lami pa ka na. Ito ta sa gawas na. Limot kay dire. Tingnan mo kay Limot kay dire. Dili ta limot kay dili kapag das. Ito dali, pinom na, kisbata sa sagdaan na. Mao. Mangita ta pisto. Dili ko kay mainom ka tuba ko. Ay dito ta oh, kay murag gayag dito. Dito. Limot. Ito to. Dato. Adra to. Kaya dire ba? Dire. Kalami ato ba ng teriyo eh. Meanwhile, Magpahilayon na lang ako, bisan king dughan ko nagasubo. Kapandila na yun, tayo lang trabaho ane. Dagka makanagpot no. Dili ko mga dapita. Uban sa bulog sa kapakyasan, ipaanod ko ang tanan. Uy, Matek. Ay, 55 bang kilo taon ani. Yan. Palit bahal. Kano lumigas eh. Yung magasan eh. Impas kini halad ani ro mataharon. Na ba kani halad uy. Wa may halad siguro ni mataan eh. Uli na kadugar pang uli. Cepe, cepe, cepe. Hindi na makaon ang kalag dong. Buhay ang makaon. Kini may pipsi. Gamay lang mga pre ha. Madaw kay. Sa kilo na po niya akong guwa eh.
sa gudon. Binuang. Binuang. Ako yung hadlokon. Los. Dara ay. Adik ko mo to, Utong dako na ikalang. Lain na saka mang itlog ko. Pinuang. Kung tao ka, pahawa. Kung impacto ka, pakita kay paumuhong ko ng luson ako nimo. Basta promise ha. Ay! Pagtumbayo! Guys, hindi na bay. Dugaya oy. Di man masiga. Di mo musiga yung puro. Bit, bitabangan ti ka bit. Ano man na bay? Kanong magpahupo-upo man. Mapalong sa hangin. Wala yun, hangin kaya. Ano?